Palit tetag bugas ani. Jimmy dere. Tila kay kuha niya ani. Naritong saging sa babaw. Ay, kuha ko to ron. Duha ka bulig. Kuha ko to. Tapos ako 100 diabe, palit ako kuan. Tama ka dito. Dito gitabunan ako, 100 lang. Kagamay ra saging nimo si Idayon. Daran dito na dito. Mubalik lang ko niya. Sige. Lah, may saging. Hinsog ya kayo, wag ibang nun. Saya nga pud ani oy. Kita ni no. Datong pulis balay, di tayo nagtanaw. Brother Atang, imong saging gikawat. Konsensya man ko ani oy. Di na lang ko eh. Paon lang nako. Kawatan na gyud ding gibhard, uy. Saging, kaya naman ikabong ang saging. Advance na ito 100. Huy! Pre, naunahan ko, gikawat ang saging. Ano tag ka? Ano ang dala? Wala. Sa gikawan ng saging. Mao to'y nagkawat ba sa saging nimo? Sugatan mo ba? O tinangawat ang saging. Wala pre, nawala na. Ilang? Sumbong na to sa polis. Ilang ka to? Siling, kailan ko ato, silingan ato polis, pasikop ko to. Mao to'y number 1 kawatan dere. Tawagan sa nato daan si Chief. O ganing kalagutan ako dari basta muli ito. Mag-isod ko kumitag signal. Basta ka-report itong tagbalik. Mala, may nakapunta. Oh, hello. Hello, Chief, may hapon diha. Asa ka karon? Oh, si Binagi. Nako karon sa bitaw. Nanta ko ikuan nimo ba kana bitaw silingan nimo diha. Grabe kay labtano na yun. Oy, gamay king saging nako gidaginot pa yun og kawat. Sige Bart, bagi Bart. Silingan nun mo ana. Ah, sige Bart. Uy, nangawat nga naara madudra bago gani mi nagkuha na to. Basketball gani ha. Pildi man gud nako to basin watoy pangtahan ba. Sige pre, action na kay salig naman gud na. Nakasii pa yun ko, ako'y maulaw ba? Oh, sige. Ato lang na ko silang balay karon. Basin maabtan pa na ako ron. Salamat ka kay barkada ti ka. Bis pahula yung tago karon. Sige pre, basig ma-tora po ko ron diha. Sige. Tibayag pusil ni mo sir, oy. Ayo. Oy, sir. Ngapon, namlay ka. Unsa may maalaga na to sa sir? Dakta na sir, kay mao nay number 1 kawatan diri. Dito sa balay kay off duty lagi na ako niya. Naman ni tawag na ko nga nawala daw yung saging. Oy. Siyempre isip ko siya kasilingan, di po dayon kumuto nga. Ikaw man ang iyahang kuan, suspect nga ikaw daw ang nagkawas ng saging. Di naman tingda ko pron. Dili gani tingda ko, mo ganing kitabangan lang ko to. Mao nay nagkawat sir, Mr. dakpa na na. Kuha siya nagpatabang. Nya nakabali na biya unta tong nakabali na siya sa kay Jimmy ba. Nakuha na siya 100 niya saon man nga nawala man daw yung saging.
Nya ikaw ang ihang gipasinginlan. Nah, naman kay sa ebidensya. Wala man sige hatag na ko og ingon nga ebidensya pero nakitaan gyud daw kaniya. Mo ganin ni tawag siya nako kay paksyonan daw niya kay sakit daw siyang loob na kawatan sa saging. Uy. Di sa magpatagag sulti kay nah, wa biya say ebidensya ang gipakita. Sige. Di ba amigo man ta? Dapat sagdan ra ko nimo unsay akong buhaton nga. Wan. Sig makauna pa ko kuana na imong pusil. Dili man. Nangutana lang mo kung unsay tinuod. Wala mo gyud ka nga pasinginlan nga ikaw na gyud. Amigo na to. Aw. Pwede ra man ko nimo dakpon og balik basta na lang kay dala nga ebidensya. Kay di na ko magtago-tago. Kaya ra ko ihatag kung galingon sa imo ha. Sige. Mubalik ra ko puhon para sa imo ha. Tayo na lang dalawa.